Adlaw nga Domingo karon, mga kaigsuonan, petsa 29 sa bulan sa Mayo, tuig 2022. Karon ang 7 nga Domingo sulod sa Pasko sa Pagkabanhaw, 7th Sunday of Easter. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, Kapitulo 17, bersikulo 20 ngadto sa 26. Mihangad si Jesus sa langit ug miingon, "Nagampo ako dili lamang alang kanila kundili alang usab ni adtong mutuo kanako tungod sa ilang mensahe. Nagampo ako nga mausa unta sila. Amahan, mausa unta sila dinhi kanato, sama nga ikaw ania kanako ug ako anaa kanimo, aron mutuo ang kalibutan nga ikaw maoy nagpadala kanako. Gihatag ko sila sa samang himaya nga imong gihatag kanako, aron sila mausa og sa hingpit ingon nga ikaw ug ako usara. Ako anaa kanila ug ikaw ania kanako, aron sila mausa og sa ingon masayod ang kalibutan nga ikaw nagpadala kanako ug nga nahigugma ka kanila sama nga ikaw nahigugma kanako. Amahan, gihatag mo sila kanako og buot ko nga bisan asa ako atua usab sila, aron makakita sila sa akong himaya. Ang himaya nga imong gihatag kanako, kay nahigugma ka man kanako bisan sa wala pabuhata ang kalibutan. Amahan nga matarong, ang kalibutan wala makaila kanimo, apan ako nakaila kanimo, ug kini sila nasayod nga ikaw ang nagpadala kanako. Gipaila ko ikaw kanila, ug kini akong padayunon pagbuhat, aron mabatunan nila ang imong gugma alang kanako, ug magpuyo usab ako diha kanila." Mga igsoon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.